Ya. Pandai. Oh, ini pandai dulu. Enjoy din din ano eh, wala paboritong din din. Kong, dali aja Kong. Ilan ada direkta. Ito sa bana yun, nasira. Biscuit na lang. Kaya ano, gigisi na lang kay... napalin man taon, sama buhat. Ang kamay na mag-gising, dapat ako ang pan, paglusot ang hangin. Kamay na. I-reserve ang jacket on niya, Em. I-reserve ang jacket para panungugon niya. Taas. Taas sa sir. Ang bata! Ang bata! Bata na yun! PM powers. Dire mo, dire ba? Ano? Kalinya.
Sahod si MM bro. Grabe, sikatan eh mo yan eh. Pagtukod na. Duha ka mansyon. Lapit na umabot. IMS? Okay, bati na po. Not for sale! Paspasan lang na paspasan lang. Pasti. Pasti ka nagbulag-bulag na. Tama, pasti. 20-20. Not for sale! Not for sale!
Madam, chair. Dali, come here. Asa na si Tina? Sa video check ba? Okay. Karon ning apil mi og unsa pa na kanang parid kanang kuan kay suporta ni Duterte Sara Inday Sara Duterte kay gipanubag na niya ang ilang mga issue sa kalaban pagkatapos yan na ang among suporta sa kanila. Thank you. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang manambahan. Wala man sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Wala man sa'yo ang lahat,